So around mga alas 6 sa buntag, super pam. Among mga ero sig uwang, nakudas babaw kay nakoy laktan. Gahulat ko kung itag sa dito kanang balaya kung gulat ba. Namasaw siyang baboy niya. Among ero gawang uwang nan sa dugay nakita anay. Sirado among balay kay mugalakaw man ko nya. Bot among ero sig uwang. Stoy, nga si mamuglangas. Nga si mamuglangas. Uy na. Ivana. Atom. Siglangas anong buntag sayo. Masya mga aero super farm. Ayun. Muna sila kuan kanang biyaan gani dayog uwang. Uwang din nila, biyaan tat niron ba maninggit niron. Maninggit din sila. Bye-bye. Lakaw ko ulat sa ko ring babaw kay si Chris to Pascuan. To pa sa kuan si Chris. To pa na yung balay super farm kana ana then naghambinitay kay wala pa na namala nga akong hinalay. So balik ta dris taas. E pamunguwang ni mga ero-araw. So yan. Alright. Ilam sa takay. Para naman kung nilabang kayaw-yaw ta. Morning o alas 6 pagkita ang mga adlaw. Adlaw daw pali hadapit. Pati ang adlaw. Ano man ang galangas mong iro Yung kabulakan ng mga super farm. No? Wala mong galangas ang mga iro. Sabi sig manguwang na po nero. Ito na asugod na siya glangas. Ito galangas-langas na siya. Pero wag gawang. Ano man yung uwang ang iro. Bawal sa muslingan na rin. Bawal ni Ranty. Mayroon anong naglangas.